Hello mga idol, may hapon. Time check is alas 2 sa hapon. December 21, year 2024. Yan nasa ko sa akong Bible sharing. Ang akong Bible sharing mabasa sa Daniel chapter 12 verse 3. Nga nagaingon, ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan ug kadtong nakakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong mudan-ag hangtod sa hangtod sama sa bituon sa langit. Amen. Kini si Roscaldo Vlog nga magaingon, mo ba na ang Ginoo sa imong desisyon aron dadon pug kanya sa maayong